Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Padayon natong iampo ang kahusay ug kalinaw sa tibuok kalibutan nga ang mga tao, labi na ato mga leaders, mag-alagaray gyud sa usag-usag. Ato sang iampo ang ato mga benefactors and donors nga nagsigig alagad nato dinhi pinaagi sa ilang pagpaambit sa ilang mga financial nga tabang, pinaagi sa pagpamalit ani ato mga slots nga unta buhungon sila sa Ginoo sa mga kalipay nga Dios nun. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalan kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy-anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dad-on unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Amahan, hiusaha kami sa hunahuna ug sa kasing-kasing dinhi sa among gugma alang sa imong gisugo kanamo ug sa among tinguha alang sa imong gisaad. Niining kalibutan nga nagkausab-usab tabangi kami pagpangita sa mga butang bililhon nga magdala kanamo sa matuod nga mga kalipay. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga Tesalonica. Busa mga igsuon, taliwala sa tanan namong kalisdanan o pag-antos, nadasig kami tungod sa inyong pagtuo, kay kun kamo magmalig-on diha sa Ginoo, makaginhawa kami luag. Unsaon namo pagpasalamat ang Dios tungod kaninyo, ug sa kalipay nga inyong gihatag kanamo atubangan sa Dios. Sa kinasing-kasing naghangyo kami kaniya adlaw ug gabii, nga iya unta kaming panhaon kaninyo ug pahatagon sa tanan nga gikinahanglan sa inyong pagtuo. Hinaot unta nga ang atong Dios ug Amahan o ang atong Ginoong Hesus maghatag kanamo higayon sa pagduaw kaninyo. Hinaot unta nga ang Ginoo magdugang sa inyong gugma sa usag-usa ug sa tanang tawo ug mahimong sama kadako sa among gugma kaninyo. Niining paagiha, lig-uno niya ang inyong kasing-kasing ug mahingpit kamo ug mabalaan at tubangan sa atong Dios ug Amahan, iniganhi sa atong Ginoong Hesus, kinuyugan sa tanang pinili niya. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. O Ginoo, pun-a kami sa imong gugma, ug mag-awit kami sa kalipay. O Ginoo, pun-a kami sa imong gugma, ug mag-awit kami sa kalipay. Gipabalik mo ang tawo ngadto sa abog,
Nagaingon ka balik o mga anak sa mga tao. Kayang usa kalibo ka tuig diha sa imong atubangan. Ingon og kagahapon lamang, karon nga kadto milabay na, og ingon og usa ka pagbantay sa gabi. O Ginoo, pun-a kami sa imong gugma, ug mag-awit kami sa kalipay. Tudloi kami sa matarong nga pag-isip sa among mga adlaw, aron makakabot kami og kinaadman sa kasing-kasing. Balik na o Ginoo, kanus apa, kaloy iyang imong mga sulugoon. O Ginoo, pun-a kami sa imong gugma, ug mag-awit kami sa kalipay. Sa pagkabuntag pun-a kami sa imong kaluoy, aron mo singgit kami sa kasadya, ug kalipay sa tanan namong mga adlaw. Ang mahigugmaong pag-amuma sa Ginoo nga atong Dios maato unta, magpalampo sa buhat sa atong mga kamot alang kanato. O Ginoo, pun-a kami sa imong gugma, ug mag-awit kami sa kalipay. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Si Jesus miingon sa iyang mga tinun-an, busa pagbantay kamo kay wala kamo masayod kun unsang adlaw mo anhi ang Ginoo. Hinumdumi kini kun ang agalon sa panimalay nasayod pa sa takna nga iabot sa kawatan, magtukaw gayod siya og dili motugot nga ang kawatan mulungkab sa balay. Busa kamo usab kinahanglan mag-andam kanunay kay moabot ang anak sa tao sa takna nga kamo wala magpaabot kaniya. Busa kinsa man ang buutan og maalamon nga sulugoon, kadtong gipiyalan sa iyang agalon sa pagdumala sa ubang mga sulugoon ug sa paghatag kanilag pagkaon sa hustong panahon. Pagkabulahan niadtong sulugoon nga makaplagan sa iyang agalon nga nagtuman niini sa paghiuli niya. Sultihan ko kamo nga ang maong sulugoon himuon sa agalon nga piniyalan sa tananiyang katigayunan. Apan kun siya daotang sulugoon, moingon siya sa iyang kaugalingon, dugay pang muuli ang akong agalon, ug mosugod siya pagpamunal sa iyang mga kaubang sulugoon
ug magpalabig kaon ug inom uban sa mga palahubog. Unya ang agalo ni adtong sulugoon mahibalik usa ni ana kaadlaw nga wala niya paabuta ug sa takna nga wala niya hibalui. Ug tagod-taguron siya sa agalon ug pahiagumon siya sa gidangatan sa mga tigpakaaron ingnon. Didto maghilak siya ug magkagot ang iyang ngipon. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Gusto ba mong tagod-taguron sa Ginoo? Ha? Why gusto tingali nato eh? Ako di sa ko gustong tagod-taguron, mahimot ang dugo-dugo ana. Pero mauday ko nunay buhaton sa Ginoo basta maabutan taniya nga wa magbuhat sa atong mga sugo. Na bang gisugo nato ba? Gilingi ay mong tupad ing na nagbuhat ka sa gisugo sa Ginoo nimo. Basig wa sad ka kahibaw. Daghan ra ba nato? Gasigi lang tag sugo, sigig sugo. Ato ragyong sugo mo'y atong gibuhat sama ng mga minyo ang ila dayong sugo nga gihunahuna nga kinahanglan ang ilang mga anak maka-eskwela gyud. Kinahanglan ang ilang anak mulampos gyud pag-eskwela. Para nako di man asugo sa Ginoo pakapin ra man na. Ang una gyung sugo sa Ginoo nga gidawat sa mga ginikanan, agakan ninyo ang inyong mga anak subay sa maayong Kristohanong kinabuhi. Kana mo na'y sugo sa Ginoo. Bikin sang ginikanana dinhi ang nagsigig yung tudlo ana silang mga anak bita sa kamot. Na tulo ra ka buok ko sara di ay. Sa kana mamakak no. Mo nang ang atong sugo kana yung pag-eskwela. Kinahanglan gyud mo graduate nga maayo og grado. Hangtod na lang malatusan na lang ng mga bata, mayawyawan, makasab-an para lang gyud mo eskwela. Nya mao din ay gusto sa Ginoo. Maabutan kita sa Ginoo nga sigig pangasaba sa mga anak na giingon diri, sigig pamunal, sigig pangasaba sa iyang mga isig kasulugoon na tagod-taguron gyud hinuon ta niya. Mao na'y unang sugo sa Ginoo. Tumanon gina nato ang pag-agak sa atong isig katao subay sa dalan sa Dios nong dalan. Ikaduhang sugo sa Ginoo kinahanglan mutabang kita nga mawagtang ang sala. Nga mawagtang ang mga buhat nga sala. Sama karon panahon sa eleksyon daghang mga sala mahitabo atong tabangan nga dili mulkaylap ang sala naa gani manaot ayaw tubaga nya kamusang nakadungog nga nanaot ni siya sa iyang isig ka politisyan tambag-tambagi sad nga uno nga lang na siya brad or sis kay murag di man maayo ana tabangan na to ba nga ang sala di kayo mo grabe imong bana mangabit ayaw kasabi aron dili kayo mo grabe ang sala sag dahil lang na siyang ngabit bahalag sakit ihilak lang aron siya ra gyud makasa nya ikaw nga wa mangabit wa ka makasa bana sa ka imong asawa nangabit ay lang sa kasabi ayaw lag hulga-hulgaa makasa na sad ka ana kay kana laging kasuko pagpamunal ana nya kung naa sad tay mga bisyo sama ng inom sugal nga naka kuan ba makaamgo ta ba nga yay sugal naman day ni bisyo naman day ni ato sang hunungon
Kay matod pa diri kanang magsugod og kaon, inom, patuyang sa kaugalingon, tagod-tagoron gyapon na sa Ginoo. Gilingay mong tupad ikaduhang lingi. Ing na daghan pa kag saron. Ing na kuno be. Ing na ato na nang sugdag hunong rong adlaw. Kanindot ana. Iguli nimo sa inyo sa una ang imong anak di pa kailis, di pa mumata, yaw-yawan day nimo kay ting eskwela na. Karon mo smile na lang ka. Resulta di gina ka eskwela imong anak, pero wa kay sa. Di ba? Ikaw niya pa dir unsaon na malang na og di na mo graduate. Og imong pa eskwelahon basta di ka kasa. Nya mga estudyante sad na bullying, sige bugal-bugal. Ikaw nga estudyanteng gibugal-bugalan, ayaw lang sa kasuko. Ingna lang sad nga, yay, tagud-taguron ko anik masuko ko. Ingno nimo may na lang na nga siya ray tagud-taguron sa Ginoo, di lang ko maapil. Mga maestra karon pila ka kabuk tagud-taguros Ginoo sig pangasaba sa estudyante no. Yaw-yaw, na tagud-taguro na mo ron. Ay gyud kasuko, maestra, ay kasuko dia. Sagdailan na dia magwala nang imong estudyante, amami lang na, di madag amam. Tagud-taguro na sa Ginoo, okay na kayo. Di ba? Niya, ugwa pa dyan ka mo palit og slot sa may mahitabo ni mo. Tagud-taguron sa ka. Nga naman, kay matod pa diris Ginoo, kinsa man ang buutan nga sulugoon, siya nga kamaong mudumala sa pag-apod-apod sa mga bahandi o sa mga pagkaon nga gihatag kaniya ngadto sa iyang isig kasulugoon. Unya wa man gyud ka mo palit og slot. Bisag usa lang kabuok, wa ka mo apod-apod, wa nimo gi-share ang imong gidawat nga bahandi. Sige lang kag tigom, wa kay kalainan atong sulugoon nga tagod-taguron. Mo na palit yung slot. Anong inyo man kung tutukan nga guol man kay mong mga naong basta mo hisgot tatag slot. Malipayon man gid na ang mamalit. Salamat ha. As of yesterday, ang atong holy pads, holiness, peace, and divine salvation para sa National Retreat for Priests, nahalina na taog 9,114 kaslats. Pakpak. Kagandaghan na taghalinda. Gabot anig 10,000 kapin. Awa na, sirit-sirit na ni. Mahurot na ni inig ka January. Time sa mura mag-November ni Kotob tingali kay January wa naman. November 7 baya nito 9. So ay kumpiyansa mahutda niya mo. Nya naasay nakapalit ananay ni apel sa atong 10 slot challenge. Kotob ra ni karong September 5. Niabot na sa 465 ka 10 slot challenge. So pakpakan sa nato. Salamat. Nya ang atong HSSG, Healing, Strength, and Spiritual Growth para ni sa atong 10th Foundation Anniversary karong September 5 sa 6,000 nga atong gibaligya nahalina na taog 2,158 kaslots. Pakpak na sa stilan 3,842 na lang. Gusto mo healing og strength og spiritual growth palit mo ani. Pero kini siya dili ni ingon nga unsa no. Gitagaan lang tag opportunity nga maka-apod-apod. Ano bang i-share ba atong mga bahandi kay mapahimuslan man gid ni labi na sa atong mga kaigsuonang nanginahanglan. Kaning atong HSSG ato ning usani manghatag tag mga bugas nga 5 kilo packed rice ngadto sa labing minos mga 600 ka families nya ato pag yung pakapinan og noodles og sardinas. So na ganang 600
kapamilya nga Porting Lisura, nga atong kategory D sa atong mga parokyano. Makakaon ka o kanang hinatag bitaw nga 5 kilo nya arang-arang pagid nga bugas, lipay na kayo kami ganis una tagaan lang gani mig 2 ka kilo, lugaon pag gani usahay, ilog na mamigkaon, labi na gyud buyokon tong papa nya mga lisbo na nga humay kay panagsara mamikakaon anang humay katumon tong mais nga ginaling sa bato, pasti lang ilog jumikaon hastagong dukot nga tuas kaldero, humulag tubig sigihang yung dukal kanon yung may humuta gidan sahay gos mamam palit og puso isuwa na mos kanon nga bugas abi na ko guys una kanang puso nga kanang binaki may tawag ato kanang maganaan na triangle hiwa-hiwa og mama abi na kog sudan na di man day na sudan so kon ba kay dangog man kanon ang kanang humay lami magay kanon ang kadto ang mais nga gisi mang imong tutunlan labi na tong numero 12 nya mubahaw-bahaw hait man kay kanang ginaling sa bato arang-arang nang ginaling sa kanang makina kay mura maghamis siya kakaon pro gahi lang yapon hait ba kabantay mo na may lagmay humuk-humuk pagkalungag akong punto kining naatas kalisod lipay kay tagtagaan mo nang ningon jud si Kristo unsay inyong gibuhat ngadto sa labing ubos ako nang gibuhat ninyo mo na inyong gibuhat nga rin ako sa atong unang pagbasa si San Pablo niingon siya nalipay mi og niluag-luag ang among dughan sa dihang nakita namo nga lig-on ang inyong pagtuo pasabot ang taga Tesalonica nagtuman unsay gisulti nila ni San Pablo niya kay nagtuman man sila nakita nilang San Pablo nga inspiring kita sa dinhi kung magtuman sa tasugo sa Ginoo makadasig sa atong isig katao diri sa atong tubag sa salmo o Ginoo pun-a kami sa imong gugma nya unsay resulta kung mapuno na tas gugma sa Ginoo mag-awit kita sa kalipay kana bitang gihigugma kita sa Ginoo porti ginato abisag ato lang ganing isig katao kanang asawa nga sige gihigugmas bana magkanta-kanta na ini kabuntag no kanta-kanta pero nauli ging bana hubog nya wa pagi kwarta ikabuntag na mura na nagkabaw nga gustong manungay sige na nagyaw-yaw kay wa may gugma nya kinsa man ang higugmaon sa Ginoo iyang punon sa gugma kadto sa mga buutang sulugoon ang mga tapulan ug mga bisyoso ug mapahimuslanon tagud-taguron sa Ginoo sige katapusang lingi sa imong tupad practice ing na sugod karon imo na kong sulugoon sige ing na nindot kaya na inig magpakasulugoon mo sa inyong parish priest inigingos parish priest pamalit mog slots palit dayon kay mga buutan mang sulugoon di ba ako apil sa kog palit kay ang nagsugo ani di man ako ang Ginoo man ang simbahan nga atong gihigugma ang simbahan nga atong gialagaran gimanindog na ta mga buutang sulugoon mga igsuon diha sa ebanghelyo ang Ginoo mitawag kanato nga mga sulugoon og mangandam kanunay sa iyang pagbalik busa masaligon kitang muingon amahan pamatia kami amahan pamatia kami nga ang simbahan dili unta makontento sa iyang mga nabuhat hinuon padayon siyang magsangyaw sa maayong balita sa pagbasol o paghinulsol sa ingon makaamgo siya sa kamahinungdanon sa pagkabig ug sa pagbag-o magampo kita sa Ginoo amahan pamatia kami nga ang atong mga katilingban mahimong tukmang dapit alang sa katukuran sa gingharian sa Dios pinaagi sa atong pagtahod, paghigugma ug pagpakitag pagtagad alang sa usag-usa magampo kita sa Ginoo amahan pamatia kami
nga kanunay unta kitang andam alang sa pag-abot sa gingharian sa Dios, pinaagi sa pagpabiling mabinantayon apan dili mahadlokon, magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia kami. Nga ang mga masakiton ug mga himalatyon mangita sa kabubuton sa Dios diha sa ilang mga pagsulay ug mga pag-antos, magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia kami. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia kami. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia kami. Nga ang mga matuohong mihalina makapalagang andam sa paghimamat sa Ginoo, nga ilang gipangandoy makit-an ug masud-ong, magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia kami. Langit nung Amahan, dungga ang among mga pag-ampo, nga gituboy nganha kanimo uban sa gugma ug pagtuo isip imo mga sulugoon, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo nga maluluy-on, ang hingpit nga sakripisyo ni Hesukristo maoy naghimo kanamo nga katawhan sa Dios. Diha sa imong gugma ihatag ang kalinaw ug kahiusa nganhi sa imong simbahan, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Manausab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug mataro. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong gibuhat ang tao tungod sa kaayo ug imong gisilutan tungod sa katarungan ug imong giluwas tungod sa kaluoy, pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Ug busa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta nagaawit sa usa ka bag-ong awit sa pagdaig. Duyog usab kami sa tanan mong mga anghel sa langit sa ilang pagsangyaw sa imong wayhunong nga himaya diha sa usa ka awit sa pagdaig sa ilang pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo,
usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas og dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niining adto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo Namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik ngani. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuan nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuan nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na ang among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga ani ang nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo.
Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunobos. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manausab kanimo. Ipaambit nato karon ang timaan sa atong panag-inig suunay. Yes, be with you. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ko angay mo kalawat kanimo, apa ni pamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Magampo kita. O Ginoo, kining pagkalawat magdugang unta dinhi kanamo sa makaalim nga gahom sa imong gugma. Tultuli o gagaka ang among mga pangningkamot
aron makapahimuot kami kanimo diha sa tanang mga butang. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat mao ang pagkasulugoon. Niyag magbinuotan ta nga sulugoon sa Ginoo, iya gitang premyuhan. Pero magbinuang ta, iyatang tagod-taguron. So salamat sa nagpakasulugoon sa Ginoo og miapod-apod, mipaambit sa ilang grasya nga hikanato, pinaagi sa pagpalit sa atong mga slots. Usbunako ang atong halin sa Holy Pads, 9,114 slots na, naapay 90,886 slots nga available. Nya sa ato sad nga HSSG, Healing, Strength, and Spiritual Growth, nahalina na tag 2,158, naapay 3,842 slots nga available. Nya sa atong 10 slots challenge, nanay 465 ka 10 slot challenge nga atong nadawat. Niining tanan atong pasalamatan ang Ginoo, atong pakpakan sad ang namalit. Salamat kayo. Ugmang adlaw mao ang atong Alliance of Two Hearts Vigil. Magsugod ang rosary alas 9 sa gabi, alas 10 sa gabi magsug ang Santos nga misa. Manya inig kakaadlawon alas 4 kaadlawon mao ang atong closing mass sa anang overnight vigil. So ato gyapon suportahan, manambong ta ug atong iampo ang kahiusa sa katawhan sa tibuok kalibutan o conversion of sinners. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kaninyo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa, ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios.